Ayo. Ayo. Oh, lihat. Ayo. Oh, ito ba? Sir. Sud. Kuan sir baka nang Sana to. kuan ba kaila kag mga ranas dire. Ranas? Sir. Oh, ranas mga ranas. Nyar ha? Asa mi nalabit mulakaw nila. Oh, siwa ko no. Siwa Siwa? bulakaw. Oh, mo to May mga- are ko. Wa may mga ranas diri. Kisa may pangan. Ano siya sir? Kanang akong kig utang na kugod. Mo ba? Oo. Kisa pangalan. Almo. Almo? Almo. Ba mo ko ba na dugay ka pag puyo. Dili mo lamang ko ginay ba nga naingan ranas Utang na ko. Bako kay nag-utang na ko. Mao to si sige ko nagbalin-balin ko ingon sila na ako na sa siwa. Bulakaw. Oh, Kakani. ranas abrido. Siwak man yan eh. Oh, Na. ya yang pangalan Almo. Oh, nya Fredo. Ranas. Almoranas? Oh, kaya mo na sila, ranas no sir.